Hello, mayong hapon sa tanan. So, kabalo ko karong panahon na lisod kayo ang kinabuhi, daghan kayo og struggles, daghan kayo og kanang mga kalisdanan sa kinabuhi nga dili na to masabtan. Na yung mga sitwasyon sa kinabuhi nga feeling nato down na down kayo ta. Pamino na to kita na lang. No, sa panahon karon nga puno sa mga kasakit, no? Kawadon, number one jud kawadon, no? Sahay na nay panahon sa tuang kinabuhi nga gusto na lang nato mo surrender. Nagahuna-huna ta nga wala nay hope, wala nay sulbad ang atong mga problema nga ginauna na nato usahay na kanang walay Ginoo nga nagatagad sa tuwa sa atong mga panginahanglan sa matag adlaw. Pero ang balaan nga kasulatan mga igsoon nagaingon diri sa Matthew chapter 6 verse 31 to 32 para ni sa mga tawo nga hopeless, sa mga tawo nga naay kinahanglan karon financially or unsa man nga mga needs ninyo karon nga takna. Gusto ta mo pahinumduman sa pulong sa Ginoo pinaagi nga verses. Chapter 6 of Matthew verse 31 to 32 nagaingon, "Therefore, do not worry, saying, what shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we wear?" And verse 32, "For after all these things the Gentiles seek, for your heavenly Father knows that you need all these things." Klaro kayo dara mga igsuon nga dili nato kinahanglan magkabalaka sa atong mga panginahanglan sa matag adlaw tungod kay ang Ginoo gyud mag-provide gyud sa tuang mga needs bisan pa man sa mga panahon nga dili nato masulti sa iya dili nato sa unahuna nato ang atong mga problema, mga kawadon nato, mga kakulangon nato, mga needs nato sa matag adlaw kanang tanan nasayod ng daan ng Ginoo ana. And kabalo ba mo unsay gusto niya nga mahitabo nga bisan na nakadara sa punto nga naga-question ka, dili gusto ang Ginoo na mabala ka sa kung unsa imong kaunon, unsa ang kwarta nga imong pagagamiton, unsa imong ibisti. Kaya nga naman kanang mga pag-worry nato, kanang pagkabalaka nato, dili gusto ang Ginoo na. Ang gusto sa Ginoo sa atoa, sa matao sa atoa nga mag-trust ta sa iya kay wala may nalilong sa iya kung sa atong mga panginahanglan. Og nasayod ko mga igsuon nga karon tak na ako unsa man ang imuhang ikinahanglan kung nagatuol lamang ka kay Jesus Christ, He will surely provide sa imong panginahanglan. Ayaw pagduha-duha diha sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo nga imong ginalagaran o imong ginatuohan tag-iya sa tanan. Siya ang tag-iya sa imong kinabuhi o siya ang may control sa tanan. So ayaw nakabala ka. Gitubag na ka sa Ginoo.